Okay, may gabi mga ka-SP. Ako'y ate pag-iskutan karon. Live ta karon sa Espiritu ng Gasa. Bago tayo mag-Bible sharing, magbasa sa balang kasulatan siyang ko. Lapos ay explain kung sa bagid ang Holy Trinity o Santissima Trinidad. Oo. Kung saan magid ang buot pasagutan ni ang mga tungtong karon ni. Kung saan mo ito pag-apply ni sa to ang kagalingon karon mabalaan ta. Ana ko sa sa buto sa Holy Trinity ko. Okay. Mayong gabi sa tanan. Kung panisgutan ng Holy Trinity mo ng kasagaran ang magsulti, kung naata sa labi na nagpabilinta sa ato ang reliyon, mga tinago sa reliyon sa pagtulunan, kaya nagasalig lang ta, nga naluwas na ta, ang simba na to tawhanon, ang simba kay tahuron. Una pang balaod ni Kristo, gugmaang kaaway, ayaw paglibak, ayaw paghukom. Ang Holy Trinity, limpyo na ka. Kung nakakay gustong isulti, wala na ilaing diskasi pa. Dili na ka mag-explain sa mong kagalingon nga tama ka. Halimbawa, kung mamadlong ko, ayun na kay pagtin bukatan ng dapi. Bukat kina unsa man inyo dagan na dugang na kay istorya. Mabuto ka. Mabuto sa ko kung kamo ang akong tinunan kung makig argue gani mo sa mga tao, makidebate, nya tungod kay imong gamiton imong kahibalo na kay gamay nga kahibalo kay sa uban imong gamiton para sa paghukom sa uban, mabuto ka, ma-stress ka. Labi na kung naa kay mga tinago pa. Kumbaga mga 3 years pa ka, anong 3 years pa ka na maglimpyo sa imong kasing-kasing. Mo na nga nag-usay ko diri tulog pa ka tuig husayon na kinahanglan maminaw gyud sa balaod sa Ginoo. Kung tawanon ta, kung makaigo natama ka karong panahon na, para madlaw tama ka. Yan na mali tong isa. Nya mo explain pa gyud ka nga mao na imong dili gusto, mao na imong dili ganahan, mabuto ka. Mao na nga kasagaran sa una mo dito nangutana ko sa kaobispo, sa kapare, sa Holy Trinity. Yes, mayon gyud ka mabuto ka. Kay dinhi sa kalibutan puno man ta sa sala, di ba? Puno ta sa sala. Kumbaga, kung natanawan na to nga tama ta karon nga orasa pagkasunod ato pug ilimpyo sa uban, di ba gamiton man ang labing suod nimo? Di ba? Asawa, bana, igsuon, bisag imong lawas gamito na, di ba? Kaya ka na usahay nga, bulahan ka nagmasakiton, gamiton ba kay ikaw naman stress sa imong kaugalingon. Kung nagtrabaho ka, kontento ka na. Trabaho, magagayaon, kung unsay mo nakita sa namunuan, under ka na kay agalon, dili na ka maingon nga, grabe gid among bossing ba? Dili na. Kay diya ka ma-stress. Tungod kay ang imong konsensya, sukuhi man sa imong buhat. Di ba? Nang lisod kayo, mga kumbaga, sa inyo para karon ang nahitabo kayo rin soy. Diri siya niya naapa sa mga problema, napay pagrumot sa ginikanan kaagi sa una, niya naagipod og mga kalibutanhon nga sala, niya diretso din ka paghukom sa mga uban imo day i-debate. Mas maayo pagani ng mga relihiyoso kay sa dili. Example, kung pastor ka, di ba, mga kasagaran nakita nato ang buhat nila, makita man nato nga nakapunting gid ba, madlok gid sa silot. Pero ang problema kung magpabilin ka o bunyag, kinahanglan mamatay man ka. Gusto ka na Kristo, karon balangit ka, magi ka kabulanan. Pero gamay kag sala ba, kay kanunay naaka sa imong tinuan na mamoy ang wala may vision sa, di ba? Wala may vision sa relihiyon nga pagkadautan, di ba? Mo pa ang ginikanan dili po na maghandom nga yang bata, no, dautan, di ba? Tama gid. Di ba? Di na wala ginikanan nga magtuon siyang bata pagkadautan, mo po wala po relihiyon magtuon siyang pagkarelihiyon. Kumbaga kung nagpabilin ka diya sa imong tinuan, nakakay kontento ka na ba? Kumbaga ba mo ni pagtawan nimo luwas na ka kay mo nay makaluwas sa imong tinuan, mo na siya ang musunod ka ni Kristo. Kinahanglan maagi kang kabulanan. Ang sama sa mga apostoles, pagbantay ka mo, panakpon ka mo, bibiayo, Pison, ilhon ka mo tambasan, kung musunod ka mo kanako, mamatay ka mo uban kanako. So, kinahanglan mo agi kang kabulanan. Whereas ako, gidawat na ko ng Holy Trinity, dili para na ako, para sa kalibutan nga ma-extend pa ang kalibutan. Kaya ingon ako ang espiritu nga, naay mahabiling yun nga buhi, nga magpakamatay sa sala. Kumbaga ba, dili man ko miingon ninyo nga, di na gid ka makasala. Kumbaga ba, kung ikaw na tama karon, gamito nimo ang mali na mahimo kang tama. Kung na mga tao nagkamali nimo, pasilo ba? Aside na.
Tanawa kasagaran nga naa sa simbahan kay naguna-una na nga mayo na gani, di ba? Kay kontento na ta sa atong pagtulunan, nakakalot ta og isa ka dinari, gilubong lang nimo ba? Himo na nimong batasan gani. Mo na isa nga murag nahubog ka ba, murag kumbaga tawag na nimo ba nga nahimo na nimong bisyo ang pagsulod sa simbahan, bisyo kada adlaw na dito, bisyo sa rosary, nahimo ng bisyo sa Ginoo ko Diyos ko Lord. Kada hisgot kada igimo na nimong common name ang pangalan nga Kristo, nga Diyos. Pero dili sa Kristo. Kaya nga naman, wala man sa imong buhat. Di ba? Tama. Mo na yun na, ayaw ko gamita na mahimo mong halangdon. Kasagaran sa itong dinuang, basta para pag yung magpasigarbot nga Diyos nun ta, sige tagisgot, Diyos ko no, Ginoo ko nimo. O yan, ang problema, duman ka matang sa Ginoo, sa Espiritu. Kung naagani sa imong unang-una nga nagdumot ka, una-una ning kapoy kasi imong trabaho tungod sa imong agalon, ang agalon nimo kanang gusto nimo humanon, di ba? No? Magawa sige na nga hugaw sa imong baka. Mamadlong ka, imong ka-stress, mamadlong, masagasaan tong uban. Para sa inyo ha, kini sa inyo ha, gyud ko, nga, kamo, murag, kung nagpaulipon mo na ako, nga, nintuon mo na ako sa akong ipailan niyo, nga Diyos ni Jacob, ni Moises, o ni Abraham, sa akong ipaminaw, ilalo mo sa akong pagtudlo ninyo. Wala ko ilabot sa mga pari, sa mga pastor, kaya naaman na sila pulpito diha. Tama? Tama rin. Sila man po'y namunyag, di ba? Di ba? Tama Pero sa inyo, yan, isa may namunyag ninyo, di ba pare? Pare, Pastor? Oh. Wala ko katungod. Kung musunod mo ni Kristo, mag-antos mo. Ang akong katungod lang sa Espiritu, bunyagan, kung isugilo na ako, ang isugo sa mga anak ninyo kay naay mabiling buhi. O yan, i-question ko ninyo. Dili pa dito mapatay pa. Mapatay ta kung mubalik ta sa atong naandan na pagtulunan. Tama? Tama rin. Kasi nandang pagtulunan ko. Kini nga to ang naghisgot ta, Diyos ko, religyoso ta, pero wala ta naglimpyo sa atong kaugalingon. Wala na to ipatay ang atong larbo. Kana sa inyo ha, di ba sa inyo ha gani? Nauna na magdutay lang sa ila ha. Ayaw ihukom sa mga pare, sa mga pasaig ihukom. Maigo lang sa akong wali kay katumusok ko, naigo lang to. Kung tutuisin, magtatabang lang ko nila sa wala nila gisulti. Kaya wala man, pasilihan man ni sa una, sa reliyon. Pasilihan ba? Sa nagkadaghan, di pa hubog-hubog ta din sa kalibutan ba? Kaya dili man sa gustong pangbautan nga patyon. Di ba? Tama. Bisan ka mo, mga buotan naman mo sa iyong una-una. Dili din mo matintal, di ba matintal mo sa iyong trabaho, ma-stress mo. Ang inyong i-question ninyo, ang katong boss ninyo, naasa dito. Example, ginikanan, ma-question po mo kung yung trabaho ng mga anak po, nagselfon-selfon na anak, di ba? Di ba? Matintal yun mo. Tama rin. Nga, pag ino na, halimbawa, minsan, bangon na mo diya, kay paglungag na. Nga dugay kayo, nga ikaw nagsigig kag trabaho, nga daghan na magawas hugaw sa imong baba. Tungod kay naaman to sa imong kasing-kasing. Muna giingon siya nga, magpunsa man ang pan, kay ang pan, kaon-kaon nanta. Magawas naman itong lawas, ang magawas anak, hugaw sa imong baba. Muna kung mabugatan kay kanahuna-huna gani kang gamiton kasi espiritu, ikaw bright na pa, ang sige kag paminaw sa imong dalungan, sa imong imahinasyon, sa imong kabalaka sa kalibutan, mo taas na ang imong mutaas ang imong sa tawahan pa yori ka hasil mutaas na ba di ba usahay daghang kay kapangandoy dabud-dabugon ka sa imong trabaho Tama yun. tungod kay daghan kay kapangandoy dili ka katulog pag dili ka katulog so siyempre musulod na to ang sa imong lawas kay lawas unsa ra gid atong lawas usa ra ni kapayag musulod na to mahangin di ba wala nanambal ko madaman wala ka katulog sa daghang kong trabaho sa balay ani ang inom tubig nya itugyan sa Ginoo tanan kung dili mahuman imong trabaho ayaw na ko na nakay ang imong konsensya tintalon man ka sa imong kakog tama Tama. unsa may kakog nimo mo man imong trabaho kakog nimo sa panahon mo trabaho gid ka pirmi unang kasagaran ang mga tigulang kung unsa iyang sinultian sa una unsa iyang kinaya mubalik sa iyang pagkabata-bata mubalik ano man mo nang panahon na nga ikaw padulong na ka sa pagkatigulang ba kumbaga pagkabata ba murag bata-bata na ka sumubalik ang imuhang kinaya kanyanto labi na dili ka maminaw sa labing ubos sumubalik kaya nagkauna-una mong kang bilib kasi mong sarili kung ano ba kung pirmi ka hinimbaw tanawa pirmi ka hinimbaw sige kadali pila lipak panguros pag Diyos ko wala na ang huli sa pangalan nga ang Ginoo. Subad na to. Tama? Yagaihan na to. Espiritu. Naingon akong Ginoo,
Ano naman pag-ampo niyo? Tumana lang ninyo ang akong mga sugo. Kasi dili na kamo mga ayo. Kaya kanang baba ninyo, nato, hambugiro mo kayo. Ginoo ko, lain ko may lawas, ginoo ko. Di ba no? Nakabalo ng ginoo sa pagtuon ni mong ginoo. Si Rini Boy, si Dadan, si Mrs., si Inday, si Langga. Dili. Baba na. Yan asin mo kasing-kasing ako ka. Di ka mo sakripisyo para sa uban. Buto ka. Kumaga sa ko, Adre, dili maging malilong kay di naman malilong ron kay ato since bago pa magpunto niya abi sa problema sa problema daan akong ginan siya pangay pasaylo sa mga ginikanan o niya ipakita sa mga 3 years nga ikaw na usab sa imong batasan kumbaga ba nga example nakadroga ka ba nakasigarilyo ka ba anam-anamon sa nimo kanang na addict gani ka addiction no addict ang lisod kani kaning hubog ka kay manggawas ng hugaw sa imong baba tanaw ng hubog buotan kay inyo tan-awon pero nganong magmaoy na siya kung mahubog tungod kay gitaguan niya siyang kasing-kasing ang iyang kasuko sa tao tama taguan ba basin nyo ipadayag pag naay makikaway ninyo gituluan ko kung nunaan nga siya ang pinakabililong bato nimo ayaw po pakikaway di ba na sa Biblia ayaw gamita ang yawa kay di mo pahawa ang yawa. Tama gyud. Yan, example ako, nagkamali ko. Siyempre, dili man ta perfect. Kay gigamit ang ako ang garbo ni Rini Boy. Unya siya, wala siya sala, ako ang siyang ipasangilnan. Muhos mo na siya. Binuang na ako, di mo ito tinuod. Mo ano ito panahon na, iyang gamiton, ang iyang pagkamaalamon, mapasaydoon ko niya. Kaya wala man siya sala. Wala na sa inyong kaugalingon, di ba na ano? Magtrabaho mo, di ba? Gusto po mo, mahumanda yun. Nga, masabit tong uban. O siguro naabot pa ang uban na po ng tao dito, nagmugot-mugot ka. Matingala to, ginoon sa man to siya. Pare ko sa ko, nagalakaw ko. Wala naman ko, nag-ingon naman ko sa Ginoo. Ginoo, matuman imong pagbuot. Sa unang panahon, gusto ko na ako makasabot. Tuduan ako sila. Nga, naputok naman rin, dagan naman akong gitambalan rin, dagan na nangayo, dagan nakadungog sa akong wali, di ba? Motong nasa baga ang kasulatan nga. Nahimo ko nilang kaaway, bisag wala hinungdan. Tama? Naglipog ko kisa po yung nakikaway na ko. Nga madunggan lang ako sa may iskutan akong pangalan kung kamo na po ang magsultis kamaturan. Ayaw mo pag-ingon nga, di pa sigarbo ko ninyo ha? Ipagaraga, dili mo ko parang politiko nga dagan, gusto ko nagang mo boto na ko. Di mo ko para sa pastor o pari nga, dagang ko mga membro. Kung maanira po na ako, dili nga mapabugat na ko. Di ba ninyo kung maana ka mo sa altar, biyaya sa ninyo ang altar. At tuwa sa imong taong ikasilagan, ikahubsan, ipakita sa buhat yan na usab ka. Tama. Kaya kung dito na sa worship ka. Ano man, mukalit magagbago niya, hambugiro na po kay kamuwali dito, magay ka nakita nga nausab ka sa imong silingan. Tama? Tama gyud. Ipakita sa buhat within 3 years. Sila ang mag-ingon nga nabago ka, dili kay ikaw may-ingon na ikaw tama na ka. Tama? Tama gyud. Wala ayun yung debate. Nalipay mo, abinin mo ka ng walay reliyon na wala nagdamgo. Walay reliyon na wala nagdamgo na may mong buutan, balaan. Pero kung nagpabilin mo kabunyag, sama ni Kristo, magpakamatay ka, mawagi kagabulanan. Yung wala man tadri, didaog-daog. Ayaw mo pag-ingon kung mabuang mo, magliso-liso mo, tinuod mong liso, mo na naibulaan ka mong iing nagbuang. Dili, kung wala man nakita to sa imong binuhatan, kana lang dili ka buang na nagsulti kas balaan ka sa datat inglong kag mga buang na sila. Ayaw pag-ingon kung mabuang ka, bulahan na ka dili. Wala naman ganit na respeto. Tama gyud. Tama. Ang ingon na mo nila, bulahan ka itong pabambuang ko ka. Ma-injection ka parat. Kanang ingon nga, para sa kuha, damo, di mo malilong. Sila akong kaliwatanan. Ang nitipod, di ba, naanama sa san mo nun, nag-usay mo ko, ang nitipod, ukaon ako pag inom sa una. Nga, gilaot ko nila. Naghunganay sila. Sa tubang, maisir niya, maghunganay ito likod. Nanas Biblia. Tama gyud. Ako may katungod na, kaya hitabo man na. Pero sa tubang, hindi lagi na magkisultin ako. Mayo kayo. Dami na magsakit, mayo kayong dool. Hindi mo na naulaw ko sa Ginoo, ano man. Ginoo, ayuhan ni, kaya basi mo balik ni, katabang panako ni. Narapan ni skills, katabang panako ni. Na, kung naayon na hinon, kuhan pa, mula ba panako? Kaya naabo ko na nakita, musulod po ko na nilo. Dili, ayaw mo turuan ng sulod-sulod, ayaw mo. Ang Holy Trinity, sa imong kasing-kasing. Ayaw mo turuan ng madunggan sa inyong dalunggan. Makita sa iyong mata. Kung magpakita ng mga kalag, mga espiritu niyo, di ka mo managan. Nagan eh. Ayaw mo, dili mo turuan.
Di mo tuog ka lang ng espiritu. Ano magpamisa man mo? Tama. Tama gid. Ano natampo man mo, di mo mutuo nga ang espiritu may hukman. Ano naman, nagpamimro mo sa reliyon. Dagang uban, magdibog ko sa... Ang uban, di mo tuo ko no. Kay ang impyerno ka mo na ni karong kalibutan, dili. Bakak na. Kung mo ni ang kalibutan impyerno, dili nang tamo. Ikot tayo, dili nang tamo. Grupo-grupo, di hangar makampo. Mga gid. Hayahay kayo kung may impyerno, ang dato magana ba. Kada may istorya na. Kung na, bilang maot, mga gilipat-lipat lang ka ba? Tama gid. Kaning ingon na, mamatay ang sayod kita to ana sa langit ato maayo kini siya maayo lang ta mo dahil sa tao kung napatay pero kung buhi di mo gali ka mo bisita tama kung ako lang murag ganahan sila balaan sa pulong pwede ko kada adlaw na ko sila sultian pero ang kamo worst man labi nagnay kinaya kay nabatasan man nato si daw tanta iluwas na ni Kristo gawas na ni Kristo mo na sakit akong kasing-kasing pitik sa espiritu bubiya ko Ginoo wala ko hilabot nila. Tama na. Itaktak rin ko mo din. Mahawa ko. Sa una, nag-ainom ko. Naman sa kuha. Bisan nga akong mga parinti, akong nangigala, akong nagkauban ako sa inom sa una. Mulakbit yun ko o yan, ni Kristo. Pakinaman na sila na ako. Mulakbit may ko. Sabi sa kwadre, mga customer na ako nag-inom din. Ako pa ayaw mo pag-inom dire. Ayaw mo sa parabi. Kay gahinipod ang imong pamilya. Grabe ni mo nulo. Di ko siyante ka. Dapat malipay ka imong lulo. Di ko gustong madato ko. Hindi ka mo. Nakakabos mo. Mag-away imong pamilya. Tama gid. Kung nakainom-dom sila, daghan kay ko gilingkuran. Anak ko nakainom-dom. Walay garbo. Di ko malipay. Di ko malipay. Sa hurot pa na kung birkas pa na. Di ko malipay nga. Uli sa pamilya mag-away. Sa una pa na, kabalo na sila. Usay gani, mangumpra gani ko. Imbis ulay, nahanda ko nag-booking na ko dito. May meses pang, may maghulam pang sa hospital. Magtinudukay na gud ni. Tuma na lang pa. Pangumpra. Ito kay mi. Tungod kay, kining nabatasan na to. Kung natay kwarta, sobra. Nakailan na sila sa kuwait. Mga sila kailan na. Mayroon ko na. Mayroon ko na. Grabe ni mga uban ani. Mga pala ito. Sa politiko, gipatawag ko dito sa politiko. Dako nasa mga politiko kay pagkapitanon ko. Kapitanon ko. Kabalo man na, pastor man na karon. Patong si kapitan sa una unsay ingon. Nol, taganol kay. Dagan. Wala. Kabalo man sila nga. Di man sila mamail kung abot ka karon. Ludi magid ko. Pagkatanon ko nil tungod kay ang dati sa mga kapitan, kuan ako. So, ang mga tao kailan ako. Ako magiging tulak ng uban, pero nalimot na sa gipalingkod na dili na gusto mutindog. Nalimot na ako. Masa akong tubag, dugay pa kayo, naminaw lang ko nila, kinalang ko ng mag-alagat ta, kinang sa barangay, kinang pa bre, so, isa lang akong agalon. Idawat na ko si Kristo. Dili ko gusto nga musulod ng politiko, nagagmay akong kata. Namano na yun, kaya, siyempre, pastor na, yaki ko kanong lumang, yes! Kaya kung tawanon ko, gusto kong musulod para libre sa eskwela ng akong bata. Di naman ko gusto, kaya kabalo man ko sa politiko, magbuhat kag maayo. Dautan po kas uban. Tama? Mahimo po kag dautan. Dautan po kas maayo. Kaya ang mga tao, ako, kung dili ka ma-priority, pila sa inyo ha, dili ka na ako, tamo matagad, di kita mo matagaan, mas tagaan ko ito, ay ginug kayo. Wala man ko gipadala para nato. Para ninyo. Nakakita man mo. Ipadala ko para sa mga tao na kinanang bari risay maghatag no. Koleksyon si Arlene no. Pinagmay na lagi. Libo lang ana. Di ba? Hindi usay dili pa ganit ta mo di pa ko ingon koleksyon na nato para si ko di ba? Di na kahit tanong. Kapano man ta kinsa ba di magtatabang nako? Kung i-priority ko kamo. Away problema na kung priority ko pagbuot mo na ko na. Nang tagaan ako na sila wala nagbato. Mo na ingon ni Papa Jesus kang anak. Ay nang tagay ang uban. Kunya ako kanang matay na kinanglan man na ginagmay lang. Yan problema, igo lang ta magtabang, igo lang ta magsultis kamaturan, unya dili mo tuos kamaturan. Nga ini mo kung dautan, wala sa Biblia. Giingnan ko nilag, nakig-away sila kanako, bisag wala hinungdan. Naglibo ko kung sa hinungdan. Di ayaw sila, gitambalan ng ayaw. Ang magkaliwat nako, kailan ako, ang tibok barangay kailan ako. Gipatawag ko. Hinungdan. Masa ka hinungdan? Nga dili ko pasultion. Mo na problema. Ay na sulti na sapot minimo. Di ko pasultion. Naman yung bukaduhan ba rin baba mo tong nagilakila ko.
Nakila ko ano man ang akong gibuhat para nang tumubalik tong kasakitan sa COVID, dili mo balik tong kasakitan sa COVID, dili to maglinog-linog. Di ba kita sa una diri? No, apaan to ko diri kay dili lang. Nya, sila nagampo. Sila nagtudlo. Ako dili. Kung naay maingon ako nga, bisi kamo. Kamo dili mo mutuon ako. Dili man ta mo membro. Tama? Tama. Gid. Membro balita mo, nabalik ko membership diri. Paglista balita mo sa kamot diha. Wala gid. Membro, ang bote pasabot kung dapig mo na ako, gusto mo na ako. Diba nasa Biblia? Na. Gusto mo sa kong ipanulti. Di ba nasa Biblia nga, ang mga taong maalamon o gusto kaluwasan, malipay kung makakita ka niya. Kaklaro, anak. Tama gid. Kaklaro, anak. Niya, dili ng santos. Dili ng ribulto. Niya, lahiman mo. Makita, malipay man mo sa nakakita noon sa inyong sulan. Kigilig-ulugan mo. Tungod kay ang tao, dili gusto sa akong mga pulong. Di gusto. Nga mabago. Tama? Tama gid. Kaya sa ato adre. Ingnon nila anahan ko. Para atong ako man itubag sa membro ba nuli. What? Membro, wa magani na bag-o magani na dito problematic magani na no. Tama gid. Di muli kay pati ako kaya nimo na kay gituyuan man nimo nga ikaw pod mo buhat dili mo buhat sige lagwali sige panulti. Wa pagani nakita nga nabuutan ka. Limpyo sa inyong kaugalingon. Kanang inyong isulti sa mga tao nga nakita po sa inyong binuhatan ba? Di mo mahadlok, di mo balaka. Tama? Tama gid. Kanang magsulti gani mo sa tao nga kaya po ninyo tubagon sa inyong buhat. Tama ba? Tama. Dili ka palabig sulti na. Bisag ikaw ibalik sa imo ha. Wa kay binuhatan tama, no? Kana sila nagwali o ikaw nagwali kung dili mo kaya sa isulti. Di ba ibalik sa imo maulawan ka pa? Diba? Kanang maingon na, diri ka mo, maluwas, kini mo niyang simbahan, maluwas. Ayaw sulti anak, sige balik niyo. Kung mamatay ito, sure makato. Ang templo sa Diyos, ang atong kasing-kasing. Tama? Tama gid. Dili, sa ito ba? Dili, membro. Kaya kung nahan ninyo, ang gugma sa Ginoo, ganahan mo ni mga pulunga, ganahan mo. Tama? Mo nang ganahan mo, diri, matag-adlaw nata, diri. Kaya kami yung ulagawatan, pagbuhat, good mo, naman mo yung mga reliyon. Tama gid. Ano di kada adlaw pod mo. Pero kung magbasa-basa lang gani kag Biblia, nga ikaw mismo wala nagpakita nga nausab ka, ayaw mo worse na. Insulto man na sa espiritu. Naman. Sige kag basa-basa sa Biblia nga ikaw gani mismo nabukatan ka. So nagbasa ka kay ilihis nimo to kay nakay gabo, ilihis nimo sa lain, magbuang ka na. Ano naman? Di ba? Di ka popobos po sa ilo, ka nagpobos. Tama? Tama gid. So magita ka dalan sa Biblia, putulon nimo parang pabor ka, mura na kakinsa. Ano? Amo diri dili mo wala dili tatawhanon nga membro ha. Dili tatawhanon nga sakop ko kamo ha. Ha? Na? Kaya amo bo diya magpasakop ta sa Ginoo. Nya ako lang ang gitahasan sa ako wala may nakabati sa espiritu. Ayaw mo pag-ingon nga makabati pod mo. Wala may kasaysayan. Di mo puto mo. Bisa ka ng mga pare pastor, basig pasultiyo na ko na dili gina sila katugad. Yes. Kaya ano man. Ibalik sa binuhatan, di ba maulaw na? Si Kristo sa una, inana. Si Kristo sa una, nagseremonyas. Mga apostol inana. Balik ko eh. Yakin sa mga nagseremonyas, mga Levita, katagilang buwan ni Kristo. Naggrupo si Kristo, naggrupo? Wala ay. Gokdon manggani na nagbagrupo-grupo sa una maghiskot ni Kristo gani nga. Gokdon manggani na ni Saulo, nga si San Pablo. Tama gid. Sa to pa, wala ko nag-ingon nga ang mga reliyon bad, yes. Basig mo balis. No? Ipapatay ba ninyo ang kong pag-usap? Pinagi sa inyong pagsimbag mga Diyos. Gibuhit ako ang espiritu. Nung dili ko halang yung dili ko. Nung tawanon ako. Diba? Ako sa akin di nagay ko mo drive. Tama? Drive na ko doon, no? Tungod kay, dili ko mo gamit sa akong kamot. Kaya nga, no? Kung gamit ko gamot. Musa ko ang espiritu. Ngay kalaglagan. Labi na akong gamiton ko. Pahimos lang ng akong abilidad. Pero nung ako skills. Mahawa ko. Ano man? Dili po. May yung si Pablo anak, ikaw patanan. Katanan, anak. Nga kani imong gikuan ning tahod. Nagbuhat, di ba wala gyapon. Tama? Dili man ko iya sa kalibutan. Man kaaway ko nila, no? Sa kalibutan no. Gid. Unya ka mo nadamay ra mo na ako. Damay Dili ko mo agad. magpasulsolo pagin. Nakita ko. Ayo. Tanawa, sultihan ta mo. Tanawa ka to imong gidumtan, tanawa tong imong kasilagan. Ini ma-worse na kay mabukatan gani ka.
manggawas ang tughugaw si mong bakbak. Sila na ang imuha, di pagisikutan. Sila na adil, sila nagsulti. Oo. Madamay noon to. Di ba naak na sa una, nato na sa una? Itong mga pusis. Kaya gusto siya magpataas po na ako nga gamiton po kunuhay nga minaduan po sa espiritu na agos papagisas nila. So ang ilang gib na sulti, katulad po ilang gusto nilang walihan. Sila katugkat sa Holy Trinity. Ayaw na mo pagpataas na. Ayan na. Ayaw ninyo kuha sa inyong kaugalingon nga pagbuot ang Holy Trinity. Pabuta nga ang Diyos, wala na. Ang Diyos lang. Kaya ninyo ako magpanaglo. Kaya nyo kasaysayan. Ako na may ginagbuang na sa una. Tama So gyud. mabalik mo, magpabang-buang mo. Di na, binuang na inyo. Binuang ka na ilang ipang buhat. Madamay ko. Ay, kung damayan nyo, di ba? Ay, magpabugat pa ng dili mo. Magkakula pa ang umurag. Hangin-hinoon. Di ba? Trabaho mo, karoon nga hapon, di ba? Paspas sa trabaho, no? Nata din, no? Ayaw ko pag tinapulan. Tama gyud. Ako naman, sige mo akong minunduan. Sa tinuod lang, kung wala na ako ng gidawat ng Holy Trinity, mas daghan pa kong trabaho nun eh. Di mamang no, dito mo ka na ako sa una no. Ginaro, busy kayo. Daghan pa kong trabaho. Nahanap ko Ginoo. Nagpatunglo ko sa kalibutan. Parang pinwita ka na ako. Kanyang mga tao. Swerte kayo ni sila kung maminaw na ako. Naay bagong yuta nga gitagana sa Diyos. O niya, kanang mo patay sa ilang sala o garbo, magpaubos sila. Pero yun, dili bitaw ko ang bugiro. Ayaw ko ni Ino niyo nga, bilib ko sa kong magtutudlo Siya ako magtutudlo Kaya dili ko gusto ba lang. Pakitaas ako sa inyong buhat. Tama? Ako ang musulti, dili ka mo. O ang espiritu po musulti, ang Diyos mo ingon na ito, dili ka mo anak. Tama? Ang tao mo yung musulti ninyo. Ang tao na gani musulti ninyo na nga usab mo, kana. Bisig di na ka musulti, kung sunod na nimo. Tama? Tama gyud. Kasi ka na maghisgot ko. Pare, pastor, wala man kulit debate nila. Nag-debate ko nila, wala may hisgutan na din sila kay maginay husay. Tama? Gyud. Husay magyud. About ang espiritu ron kung husay ipadala sa Diyos ang espiritu ron kung husay. Si Elias, tama? Kinsa mo may paabot ng si Elias maabot din managan mo butang magpaabot mo muna ang AI pwede na magpalupad-lupad diha. Ay mo tuwa na makita sa mata sin madunggan madungog. Kay imahinasyon niyo na naana sa inyong konsensya kasing-kasing nga gusto pud mo mula ba pod sa Diyos. Ang Diyos magpili, dili ka mo. Tama? Tama gyud. Kung ako alang, mabalik mo. Kinartik sa kahilak kaya niya to kung gibuhat sa una dre. Dili gyud. Nga dito ra ko magdoyan si basa kay ko dire mo na naminaw murag kamo gahi kay ulo. Kaya niyo to. Kaya po ninyo nga. Dire matulog si tugnaw. Pila ka tuig ko dire ako raw sa di magtulog. Si Mrs. na dito dulog nakahiring siya. Dire na ko sa gawas. Tulog na mo. Kaya niyo na. Yung problema kung kaya ko na po sila. Ako pa yung manduan. Call. May istorya na ko. Nadunggan ako. Ayaw. Pakita sa sabuhat. Saan nga nila mo pato? Mula ba man po? So ayaw gito. Labaw. Tama? Ako gisubo lang ko. Ulipon lang ko niya. Ayaw po kusubo. Di ba no? Kasagaran. Ako may sinugo no? Ninyo no? Tama gyud. Tama? Patambal. May patambal. Sa ko Surano, pare gani yung pastor gani yung hamon nila ng tinahod. Hindi mo ko Surano nga nag-antos-antos ko parang magamana ng orasyon ko. Kining pulong mga gabito niyo may makabalaan niyo. Sultian ko kamo. Kung mo man gyud mo misulti, murara mo dig malipayon ta dis kalibutan. Ang Dios gani maghatag nato og kaalam, ang Dios gani maghatag nato sa lapi, bandi, walay kasakitan, walay problema. Pero galing lang kayo nakapamatay karbo, sige, mamadlong na namang gawa sa baba. Di, magi kag kabos. Kaya mamatong tapakan. Tama? Kinalong kabos ka, masakit ton ka. Kung wakay sakit, mura man kag kinsa. O, kukihan ton ka, pero mong baba. Magi kag bata-bata. Magi kag kinsa. Tapakan mo na. Yan, mag-uano ba dahil mo magsakit? Ay, mahin siya nagsakit. Bakit huwag yun? Namatay ba? Huwag yun. Dahil sakit. Ang problema. Kabulahanan. Ipatay naman ito dahil dito sa Ginoo kasi mabalik ka sa Diyos. Di ba?
Dili gusto mo balik na ako handok kayo, yes. Wala mga tao sa kunig kayo, wala na balik na ako. Ang uban gidaot pa ko. Nakakita na replay ko sa mapanagway ni Kristo. Dili pa mo sulti. Tulo ba ko na? Mas kwapo kito nakakita ka. Kay naamo pi garbo kay basi. Naamo ko'y garbo kay halimbawa panta. Basi yang to ay andiron ko ni dili. Di mo ko pasigarbo dagan ko politiko eh. Di ko parehan ninyo. Nga gara-gara tama. Na? Maulaw kayo kung drive sa kanan ako, maulaw kayo ko anak. Na, tama na. Tama yun. Gara-gara, alam ko manulti. Joker lang ko. Di ko. Ang gamiton sa espiritu, dili. Mapagarbong. Kabalo na siya sa kwa, sa unapan. Gaan nga ko. Wala na ko ni hawa sa trabaho eh. Wala na ko, dagal ko politiko eh. Nga may siya, nung saan yung frustrated, yes. Simba ko yung taon na. Gainan ko sa unang papareho. Simba ko na pare ko. Pero may ko igo sa basa eh. Pero may good. Pero kung napari ka, wala ka nagbuhat sa sala, malipay ka. Huwag pagitaon ko nila. Tama. Para ni Jose. Tama. Isa pa uban nga pare nga. Aaron. Aaron, nga linamdagan sa espiritu, dili mga libita. Di bubot-bot sa seremony, pahuman, nakita sa salawayon. Tama good. So, kana lang, i-explain ako na kay ay, mga tao nga, musulay na ako, musulay sa ako ang, sa espiritu, na sila na mayo po. Na, kung na yung mga pastor naman pare, respeto ako na agya, ha? Kung makaigo man ta sa iya, common man na. Tama? May karon, una mo dire, kung sa lawayon na mo dito, ang kunong patamo, ano ba si Arlene, si Reniboy, pambot dito, layo na ko. While dito, mingon ko, membro na ba na nimo? Yaman tong pambot dito. Tama? Tama good. Wala mo kung nagmimbro. Ang muna hatag may bersipi. Nagpista. Wala mo ko ng leksyon ninyo. Wala. Wala eh. Mamunyag ko. Wala mo ko na mamunyag po. Wala mo ko na mayad. Di ba ako nagbuhat sa inyong lawas? Sa inyong pangalan? Tama? Kuyaw kayo nga ikaw. Nagsulat sa pangalan. Uwa ka nagsultis ka maturan. Tama? Tama. Ako, nagbuhat lang ko ninyo sa pangalan ni Kristo. Amen? Amen. Asa makita ang pangalan ni Kristo? Sa inyong binuhat. Tama? Nagsigita pa na. Kristiyano, Diyos ko, Lord. Jesus ko. Sa inyong di nagamit isang pangalan. So, gamitan ay iyang pangalan nga maangkon niya nga iyang mga anak. Ha? Ayaw mo pagputang sa inyong anak mo sa Diyos. Ayaw. Kita tanan, anak sa Diyos, pero duwa kamatang sa Diyos. Panitaan ninyo ang nasulting anak sa Diyos. Good o pan. Kada na igarbo, di mo dawat sa kamaturan, labi na mingon ako, labi na mga nilay yun mo kung kaway no? Ikaway sa nang nakukulit nundan. Salamat pala na, God bless. Explain ako kaya ang ulit rin dito bugat o ka na ako lisultin nyo kaya nyo na Dili eh. na hapit magtuyab 11 years na ko karon 2015 wala pang COVID gidawat na ko ni anak dawata ang magsulti ka kaya naikasakitan ng mga ako kabalo mo na dito COVID na yung mga linog ay kung dili ko na ako dawatan mato gatampag mga ulilakan kita na ba gamay sipon-sipon mo kay pagsampit sa Ginoo pero kung antik wa Ginoo isog pasput manglabok pa na Tama good. tapos sa na kan makaglaban ako marali kay problema na ko kay nagkaway na ko wala hinungdan ang problema gamiton nimo ang imong pagkukom nako sa imong kaugalingon sa imong pamilya sa puti mo sa imong pagwali ikaw pa nagsulti ka Ginoo nakita ka sa imong buhat so naman sa Biblia na gusto ko sila kanako di maminaw tungod sa kay nasina sila kanako di ba naman ang Biblia ano kasinahan man tangan pasalamat gani sa tuwa no kayo naman sa Biblia no ang mga pinili matag-adlaw na makighusay Sigusay. matag-adlaw salamat gani sila wala sila di mapit-husay Sigong. bangay Timplo. salamat mayong gabi God bless lagi kung dito ta sa Ginoo nagugma pero kung dito tas daw ta God bless po na sa inyong Ginoong Diyos do magkakirubin okay isa lang isa mo nito daghan pa Dangat ang explanation na day. buto ka labi nang naa sa imong pagdumot ya pasulod-sulod ka Ito hubad sa Holy Trinity mga kaswin. daghan pa boy pero mag-agad Daghan ako sa pa nga. Ginoo Paano agad siya? ako sa Espiritu pasino mo hilaki mo
So dagang pagkita ko na nasabtan di ay. Ang importante ang pag-usap si Kinaya lang. Usap si Kinaya o kuan pag mag-ugod magkita sa pinangatan. Kukuhan. So kana lang mga ka-SP, salamat. Salamat.